Samantala na. Dali! Ay, salamat. Nakapahungore gid sa gibati. Let's go. Break. Wala. Agay! Karon, marag wala lagi makapugong sa kong plano. Wa jud kabantay si Arsilog ang mga bata. Ay, wa lagi makapugong. Ayup ka talaga! Ay, sana ba ka kwarta no? Ay, bintaha. Kaya nakasipti-sipti yung ko. 5. Siat-siat dito. Ang gasolina. Siyempre, pang chicks-chicks ang 1,000. Agay! May murag na hanap yung plano si Papa ni Me. Kami din mag-6-6 na po daw. Aguta atong Papa. Uy, di man matagam. Unya-unsa may plano ani dini. Ako'y plano may isundan na to si Papa. Pulak-pulak bang motor para di masakpan. Agay! Kaya din isundan na to. Marami. Isa mi. Kapitan sakpan mi. Wala magnay nakasunod na ko. Makit antaan na dini ba? Guni-guni rin na. Hinahina na ganin mo ko sa bakay kagtiin. Unya usa may tirada ani dine. Kadala ng talsme. Ara dine. Amdam na kay magsugod na ta. Okay. Yati mong kalibangon manong ko ani oy. Malibang sa kubi. Yati man oy. Wala pa siguro tao. Marami nalibang tara. Ni ambil yung pangtanggal bi. Wala dini. Sama ni Mi. Pangtanggal mana dini. Sama tanggal na ni. Muma. Sama day ay dini. Me. Usaon man ako ng lokator me. Sa di ay dini. Pangtanggal sa ligid ba? Ay kani siguro. Usaon man na akong battery me. Ay kani. Kana pa. Mi, nakuha na. Samantala na. Dali! Ay, salamat. Nakapahungore gid sa gibati. Ay, sana usab lagi ning naong ani. Ah, wala ka na oy. Wala ra ni. Let's go. Lampas to si Papa Mi. Break. Wala. Agay! Da, tagam.